Tingnan natin ang mga puso guys. Kurang di ta magkasakit. Kilisid ka dyan magkasakit sa kasing-kasing. Awas tiri karon may mo ang kuhan problema. May kalitar nagkasakit sa kasing-kasing. Guys, nakularis gawas kay nagariniskus ka na ang mga buwak kay si mana naniwan na asikaso na yung mga buwak dani. Diyan na pa na silang nabisbisan. Apoy paguli na magikas kuan guys, merkado. Namisbis ako daris mga tanom karijut. Ang sipag ah. Ano ilaay day? Tama na pa kay ginhawa way laylay. Sipag oh. Mana sa laya guys oh. Nanilig na siya. Painit tay. Why sos tama na nagpasilong na. Magpainit na ba? Luto na ko. Ano yung lutoon? Saan puso ah? Puso-puso. Magsimod din mo rin. Murag simod na niyo to. Na, ipaningot na. Uy, asa ka? Uy. Sige sa mo pud ni uy. Oh, sa kuno pud ko no. Na mo. Sige na nimo. Si Mingkoy ana. Si Mingkoy, klaro kayo, natumban na pud siguro na. Awa. Kita beto kung natumba wa nimo gikuan. Oh. Ha? Oh. Awa. Grabe. Karon pag ginakiti ako ron may kipasingilan ba? Ano ni Mingkoy, di mo ko anon. Grabe yun mo biya ko may pangbintangan ni mo pirme. Lakaw na ko ng Sa balaya. milaing tao dani. Hanggang manong mangil ko silinan. Lakaw na lang ko eh. Atol lang ko puyo sa buhol. Nato makapuyo di makatakit. Asas mama nahiliman. Tulog siguro. Pagkuanan dahil ni Mingkoy na ang mga tanom, mo po nga ako manggunang ko anon. Ako rom ni mong pasangilan grabe rapog ka. Hindi ko na siya sa pobreng kahoy guys. So hindi ko na pobreng kahoy na mo. Hey guys, suman ako sang trabaho daris gawas, mamisbis. Magarin sa ang mga tanom. Hindi karon, ito na pos kusina kay magluto og kuan, pamahaw, magluto ko kuan guys sudan. Nakapalit man mi og kananay puso sa kananay saging. Lami man na siya kananay gisahon na nga lutuon karon guys. Saging lang ang may puso. Ikaw may puso ka? Asa mong puso? Dili tapikas ang tapikas ang dili. Tapos buli ito nga. Mabuhi baka pikas sa mong kasing-kasing. Diari sa atas kuan guys, kusina guys, kay magluto ko kanang amo ang sudan sa pamahaw. Bas mama nga nahilaman. O daday nagligad-liga da lagi puto arang ka-cute. Tagpila ni ma puto. Palit sila kuan guys, puto. Daday sa junanori puto. Jadi arang kuan guys, puso. Lugay na ko nakakaunda ni. Good morning people. Tanan ning hiwa ni puso guys, tanaw na to maajo ba ni kasing-kasing ni. Saging lang Nasa ang kumaning puso. pakpakan kay kani mang dabong may lutuon. Siya na. Kang na si lalom. Kanang di na matangtang mo na ni dabong. Ang tangan ni mo ang puso bigat ang yapil. Ayaw, hindi na tatang. Puso sa pag-ibig. Puso ng pag-ibig daw. Natid pa ni mama. Kaning style nasundog na yung nanay. Na may maganipikasan ba ni sa sinuban? Ako ba yung magkuhan mo ba? Ano ka din magagin mo kanon na may isa? Hindi mo lang giduduhan kang tabang. Nag-volunteer na nga tao. Masamain pa. Ana ba? Oh, ana. Wala ka gapil-apil ka din. Tanaw sa ba? Oh, galing ko sa ingon kay Karin kay Bao. Musik kasabang tayo din mo na nawingin yung nagyana. Nga ni monggol sa hindi ay pagtagtad. Anong ang tingi, judin ang kasing-kasing guys. Okay?
para di makasakit. Ito pagamping. Always happy lang. Ang nag-istorya, yung gogo mo ka. Wala naman ang mag-uko. Hindi yung ka yung gogo. Hindi lali makasakit o kasing-kasing. Osteoreverso, problema na mo karon. Diyan kasing-kasing. Kaya ka na sila dahil. Pa, parang sunod-sunod adlaw. Abang laman mo gampo nga anta, hindi na anta operahan, madarag tambaw. Kaya di dyan lali maoperahan, nagyantag. Naay milagro ba? May nga doktor nga. Pwede na ni siya madaranig tambaw, di na ni operahan. Patunaw na lang. Patunaw ba, ano? Mga ano ba mo gingani guys? Nga utan puso saging, gisahon. Lami man yung jagi bisa gisahon ra, butangan dag norsi suning. Kami sana siya tunuan na eh. Magluto si nanay dani sa una, dyan nga tunuan. Lami kay ima. Kami ito tunuan. Ano nila siya na eh. Utro po ba niya alaman? Sabi-sabi ka ba niya? Utro po di ka? Ani, Oh. para mapino. Wala, mahina nilalang ka pala ma eh. Mahinang nilalang kuno ka ma. Mahina, di po di siya kay baong saon. Ang nabawaan kay nataanan naman ang Sunuban. nabuko niya pagkahuman. Tunuan. Ay nga ni kay gisahon man, ka na murag dinuguan ba? Morning guys. Morning. Ya, nga pila-pila ng tiw-tiw guys oh. Kumano man siya siyang TV. Ano na po kasi mong kuan maaldab. Ayan, nakuha ako na kapalod. Medyo pa magyabuyab ka, marong na iting tiglod. Alam, wako'y load. Basta sinulog. Daga na bitaw ka ba? Eh, dagang. Daga na bitaw. Kapoy. Gaan may mo pa happy ni mo. Nabitaw mo ba? Mingan nga. Magminja sila kay rong na ikasabot-sabot. Sabot, sabot guba. Mas lamay dahil kuan mas single. Kanino ka sa single. Ako na, sa dalaga pa ko, binago. Malipay ka sa Makasawa. mag-asawa. Pero, problema din mag-asawa ka. Problema pa kas bana, problema pa kas mga anak. Ahay. Wala. Okay. Nang intir. Bana ka sa bahay, lahubog pa, bukil pa, palakiro pa, awa. Wapoy makabanag para hubog. Diyo naguli sabay magsurang-surang. Ang sangag oh. Punta ako. Umiyon lang kag yaw-yawan kag hindi mong sa nga nganong yaw-yawan sa mga kaysa mana ko ana na napuno na ko ana ay pag wala Saan ang puno ko kapihan mo? Salbay, sa buong kamatay ko. Oo, basta mga banang kasaway nga na nay buhaton nan sangan ako. Surong matagam. ano ibang pasaway nakubra paguli way kan ko ni labay ka dito way paningkamot sa ako dunga ako nang dinulog ang kwarta Na pinagpadali sa kwarta. Ay ni mo man ay pirmi magpada kwarta. ay pahuman na wala nahurot ko na sige gamit ko ang ginatibo Ag sa Dubai, ako pa pada sa Dubai. di na lang ka maglaong padadaan ka mayo dili o okay Ana guys, sumanagkuan guys. Sumanagtadtad. Nga nira makutan no kuan guys, puso sa saging. Nana guys, mananipurma sa kuan guys. Sa puso nga mga gitadtad. Ano na naman ni guys, kamutan na naman ng kuan. Asin para mawagi siyang tagok. Mo ni teknik kung magluto puso. Kay kinahanglan man ko ni jang tagok karong di siya pait. Nga niya ni siya guys, kaya rong agi jang tagok. Mutapot dani sa kuan steak. Kaya nga ni mas nanay sa una basta makutan siya kanang kuan puso. Harap pa siya, harap pa nasundon ni. Pa tangtang sa kuan ba? Sa kanan na ay tagok kay di man makuha ang tagok tanan o ganang kamutan ra kanang asin. Muna gayang nanay nga di kuno tanan makuha ang tagok kay nagluto apod kuno. Mo nang ijang inaniun magamit siya kanang kuan steak. Galing siya. Galing. Ang galing. Galing ng sumayaw. Nahurot na kuan tagok kay wala may mutapot. Muna ijang tagok. Kinanglan kuwaon ni siya kay rawin nagluto. Di pait. Di pait.
Muta na na tagasin. Walang po ko kay boss uban nung magluto nga ning ilabang ko mga tagasin. Basta ako mo na yung naandan sa una nga magluto si nanay. Bisag nga ni rani lamig ni. Eskwela ko sa una umani ang palitanon. Ako di high school ko muna ang kanon. Hasta ko puso naabot siyang dugan oh. Asa di gibutang nga gimo ang puso. Asa ko nga gimo ang puso na si mo ang lubot. Ning na manam na og kuan guys, gawas sa gijang kuan. Duga. Imutan jud kuno kasin kay rong tangtang nga gijang duga para wa ko na yapod si. Nugay na ko nakakaon dani. Dumi ano? Maso ganing kinaibalik jang puso. Ano ba? Wa ko kay ba kun say makuha daning vitamin sa puso sa saging. At tananing kuanan kay sugasan kay nani gawas naman nagijang ko ang duga na. Matod pa ni nanay pagawasan jud kuno ang duga. Usa kanang hugasan. Galing ah. Mananatag hugas sa tanig lang ah. Tumutan. Muning babaeng mahinhin, nadaghan kayo ni bawa no? Asa mo mangita ni? Ngayon silang mainin daw. Senyorita. Di tanan. Na siguro pero di tanan no eh. Mag-iwas sa takuan guys, lamas. Dali ra din nalutuon ba? Dali ram ni maluto. Isahon naman na. Bahala ka ng mga simple na nga nilutuan basta kay ka maumuluto. Nara ba di babae na ba? Sa. Na di kay ba hasta paglungag kana ba mga nataw na mga maylag kuan dato yun mo kana bang ubanawag yun makamahuan ba salig na sa ginikanan na jud di gira bagin maingon na tanan kabalo na jud dili na kabulong luto man Mas proud jud kasi mo kagalingan nga kamaho ka muluto ning gisahan. Mo nang pasalamat talaman ko sa Ginoo nga ning dako ko pobre kay daghan ko may bawan. sigunit yung bukay makuha nagtago Muot. Tanawag ako'y makalibadbaran na ning ang buka ning upawon. Ito na ning gisahan guys sa gahos. Isunod na ta kuan si Bodas. Kinaning kuan guys. Lunod. Wala na yung dikungot ka. Mana. Dimutan yung ako. Tungutan mo kasi naman pwede kumatagasin kay akod mani. mura sa kod bisa murag ka nang isa pa nga ka nang dugo ba Nakasawa kag lain ta magakaon sa kag ginisang koto. ambot lang hindi nato masiguro basin dili kay ambot lang makasawa tag kabalo muluto swerte ra gid na nakasawag kabalo muluto luto Tanan na kapan guys toyo. Gamay pampalasa ba? Sisuning gamay. Ganyan na guys magluto pan guys puso. Simple ra, timplahan ra nimo. Kasi gusto nimong itimpla, patas ang takloban. Muna ni jang kurma, murag ka ng dinuguan. Kami ni siya magkaon ba magingani guys nga kuan. Sudan ginisa nga puso sa saging. Kapit na ni maluto guys, sasang pumukumukon kay si mama basig di siya maka kuan ba, di siya makaduot. Mamaw na may karon og maluto guys. Tingnan natin ang mga puso guys, karong di ka makasakit, kilisid ka dyan makasakit sa kasing-kasing. Awas tiri karon may amuang kuhan problema. Kalitar nakasakit sa kasing-kasing. Baw na siya nung nakasakit na siya kasing-kasing. sig na in love Sig na ipang dibdib. Ako kay di manggadyo ko mo dibdib og problema, manggadyo ipanghilak agang mga problema. Mo na guys una ko'y problema, mohilak jud ko kay di ko ganahan og kanang magdibdib. Di ko ganahan og kanang mag kuan kog mga kahibos, mga kapungot, mga problema ara nang hilak guys kay isod ko na nga to ang idibdib. Mo nang maghilak jud ko. Nang uban nga nay mga problema nay kapungot di nila may pagawas. Masiguro na makasakit sila sa kasing-kasing. Masura pud ako hilakon ko kay og nay mga problema arang ihilak di man na dibdib. Ako'y kapuntan na ang ihilak. Na ako'y problema ang ihilak. Hinagaman, mawaraman. Diba, nagkaman, wala kay dibdib sa imuhang kasing-kasing. Luwag na imuhang kasing-kasing. Hindi na ka magkasakit sa kasing-kasing. Ako bisag ilakon ko, makaibaw ko nga di ko magkasakit sa kasing-kasing kay wa man ko'y di pang taguan sa kasing-kasing. Wa man ko'y mga kahibos, wa ko'y mga kapungot. Wa tanan nagahang ragid kanira gadya nga ang pagkahilakon. di man magkasakit sa kami basta ilakon be Hindi bitaw. ako mga batang ako mas manong problema maghilakon na lang po ko Pa din ning butangan og kuan guys sili. Pwede pagajaw kay basig si mama di mo kaon.
Kanarang injurang kuan may butangan ng kuan sili. Amang pud may ininunan nga isda o kanang utan na. Nilaw oy nagluto lang man sa kudani kay nangukat na Junjun kay mga na mi guys. Dali na ke. Luto na hanggang ginisa nga puso ng saging. Puso lang malakas. Puso sa pag-ibig. Ito na. Puso sa pag-ibig, matud pa ni mama. Puso sa pag-ibig. Yan. Da guys, saga mo ang utan nga nilaw oy. Utang yung lauoy. Munang sudan. Kubasa o okra o sayote o kanang gabi. Ya diara guys, naghukad na og ginisa nga. Kuan excited na kumukaon kay dugay na ko nakakaon dani guys. Nandiyan guys, mangaon sa mi guys.